Midangop sa Brigada Action Center ang usa ka senior citizen aron magpatabang sa kahimtang sa iyang Pinoyanan. Lakip na ang luna niini. Ang midangop mao si Tatay Camilo Capadiso Gerundio, taga Barangay Kasili sa lungsod sa Konsolasyon. Dihang nahinabi sa Brigada Action Center personnel, mibutyag nga nabalaka siya sa mga haligi sa habog nga konkretong koral nga iya sa subdivision nga anaa dool sa iyang Pinoyanan. Base sa paghulagway sa maong senior citizen o residente sa dapit nga nagbahirig na ang koral ug inanay na nga mitipak ang haligi nini. Dugang ni Gerundio nga gipaabot na nila ang maong reklamo sa management sa maong subdivision. Apan wala kini mahatagi gihapon og pagtagad. Subay nini, padayon pa nga gisubay sa Brigada Action Center ang maong reklamo sa senior citizen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.